Usa ka panimay sa may Sacred Heart Village sa barangay Bunob, Lapu-Lapu City, direyot na og daw human gikatahong gisunog sa usa sa mga anak nga nakasinati og depresyon. Aniya ang report. Sa master's bedroom, gikatahong nagsugod ang sunog, diin magpunduhan ang 39 anyos nga anak lalaki sa magtiayong retiradong seaman o retired teacher. Hinuon dali kining natabang sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District, hinungdan nga wa na makakatapa ang kayo sa ubang mga kwarto. Matod ni FO3 o Ritueli Baguio, fire investigator, nga padayon panilang gisubay kung unsa gayud ang hinungdan sa sunog. Apan base sa iyang pagpakihinabi sa padre di pamilya, nasayra niyang nakasinati og depression ang 39 anyos nga anak lalaki ni ini og kaganihang buntag nakit-an kini sa amahan nga migawa sa kwarto og gisprayhan ni ini og alcohol ang iya mga sinina og bukton ug dayon misulod og balik sa master's bedroom. Nang lock man daw. So ilan nang gi-check, nag-aso-aso na. O niya matod pa sa amahan, ako siyang giistorya nga aduna ko noy gidala ang iyang anak samtang nisulod didto unya niangkon sa bang amahan nga duna ko noy pwedeng musiga dito sulod sa kwarto tungod kay duna man sila ibutang kanunay para sa ilang altar. Kanunay man sa magsiga ilang altar. Nagtinabangay gilayon ang mga sakop sa pamilya pagpatay sa kayo samtang nanawag og tabang sa kabomberuhan. Alas 8:50 nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog nga gipaubos sa first alarm. Human sa 20 minutos, hingpit nga napaong ang kayo. Apan nahiagom og second degree burn sa dughan, buko-buko ug sa iya mga kamot ang 39 anyos nga lalaki. Matod sa inhan ini, nagsugod ang depresyon sa iyang anak atol sa pandemya. Oo, ako na doon sa rehab kay gusto ko nga matambalan jud nga makatuog jud siya aron makalma na siya. Kaganiha, pinaagi sa abag sa City Social Welfare and Development Office, Disaster Risk Reduction and Management Office, Lapu-Lapu City Police ug Lapu-Lapu City Fire District na kumbinser nila ang 39 anyos nga lalaki nga mada sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center aron mapahiling ug mahatagan og tambal. Sa mga nakasinati og depression o may mga kabanay nga naghambin og nervous breakdown, mamahimong modangop sa DOH-7 Mental Health Psychosocial Support Team, pinaagi sa pag-contact sa 0916-343-7016 o baka sa Center for Behavioral Sciences sa 253-4423. Naka-importante gid tinod ang ginikanan dapat mahibalo gid kuno sa mga problema sa ilang mga anak tungod kay numero 1 ako ning giistorya ang amahan na doon ako noon siya po'y kalambigitan nga doon ay gikasukan sa iyang silingan gumikan sa iyahang estado. So dapat kung may mga kakulangan ginikanan gid gihapon balik. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Marondina, Balitang Misdak.